Sa Sugbo, usa sa mga lugar sa Pilipinas, diin makita ang mga karaang edipisyo nga gitukod sa mga Kastila. Ug usa sa mga suking historical site nga duawon sa mga turista diri sa Sugbo mao ang Fort San Pedro. Ang Fort San Pedro ang pinakagamay ug ang pinakakaraang muog sa Pilipinas. Gitukod nini adtong 1565 sa pasimunan ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang Fort San Pedro gipangalan gikan sa barko nga gisakyan ni de Legazpi paingon diri sa Pilipinas. Gituohang mga troso ang unang gigamit sa paghimo niini, hangtod gipulihan kini og mga bato aron mas lig-on. Fort San Pedro isip proteksyon sa mga Espanyol, batok sa mga mukalabang mga lumad ug batok sa mga Moro nga mga pirata. Triangulo ang porma sa Fort San Pedro. 20 feet ang katas-on sa pader niini ug 8 feet ang kalapdon. Niya kini tulo ka mga tore nga 30 feet ang kitas-on. Makita ang maanindot nga mga tanom na nagpalibot sa tulo ka building sulod sa fort. Ang tulo ka buildings mao ang Cuerpo de Guardia, Vivende del Teniente ug Alamazores del Rivera. Gisugdan pag-ayo ang Fort San Pedro mga tuig 1968. Sanglit na guba kini panahon sa mga Amerikano ug Hapon niadtong panahon sa guba. Busa kung kamo turista o mga taga Sugbo nga wala pa nakabisita diri, laag na mo pag may time pag selfie na sa Fort San Pedro nga nahimutang sa Plaza Independencia dapit sa may pier area sa Cebu City.